Can't remember when you were there. O karon mga kasama, niya ang ikaduhang sumpay ning bagutang sugilanon. Mibali ko tungod nimo. Can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can't do. Through the years you've never. So, dire. Hoy! Magatang ra kong taxi. Sud ba? Hadlok na ako? Unsa man? Ako'y mo gawas aron magklaruhay ta? Ako ba'y mo gawas? Mugawas ka? Aron maghimog iskandalo din sige. Musuod ko sa mga auto. Pero wa ko mahadlok ni mo, ha? Kana ba? Ganun may katawa mo ka. Nagtuo kang kuro-kuri mo. Naglikay lang kong samok. Larga na. Aron magklaruhay ta. Magklaruhay makata. Kinsay mo ngan? Kunyara kong magigsulti ka ng malayo na gitasbay nila ni Glenda. Naglinda ka lang niya? Ayaw pabuton sa akong isang pit niya. Dini. Ihunong dini kay libritang magkasulti dini. Bisag magsiningkitay pa ta. Isugat? Ikay nang isog. Ako na hinuoy imong sulyaan. Sige na. Ihunong na dini. I can't imagine, Ma. For what? I am overwhelmed with the party. Thank you, Ma. Thank you so much for letting me feel I'm a princess. You're my life, Iha. Busa, ihatag kagud ang tanan aron ka lang malipay. Og ang nakadugang sa kalipay nga akong gibati karon, Ma. Mao si Primo. Unsa? Gwapo siya, Ma. Gentleman. Ayaw dayon pagsalig niya, anak. Wa pa to makailan niya. Dili ba? Imo man siyang higala? I don't know him. Pero kamo mo ay nagsulti sa dihang miduol ko nimo aron magpahibaw nga may sakit si Gilbert. Og wa ko'y partner sa kotelyon. I just met him in the office. Iha, please. Ayaw pagsalig ni atong Primo. Kung misugot man ko nga siya ay mamahimo mong partner, kadili ko gusto nga maguba ang program ug mahasol ka. Murag dili ko makatog karong gabi na, Ma. Nga maguna-huna ni Primo. Misty. Unsay gusto mong klaruhan? Kinsa man gyud sa inahan og anak ang imong kursunada. Nganong nangutana mo ka na? Doon na rin magbuot ako kung mangutan ako. Unsa may imong katungod? Dugay na kong nanguyab ni Glinda. Pero nganong may protesta ka man sa diyang nang hagad ko nga ako'y muhato niya. Ha? Mao ba? Dugay naman day kang nanguyab. Nganong wa makasugta? Tungod kay wa siya gusto nimo. Nganong ako may imong pasanginlan? Tubaga nga akong pangutana! Kinsay imong gikursunadahan
sa inahan og anak. Wa ka na'y labot, anak. Imo silang lumpungon? Nganong nahimo man ang isyu, ha? Batanon na yuga. Ang anak na nay imo, ug pasagdi ko nga maoy mo angkon sa inahan. Kung nakagusto mo ko sa anak, may katungod sa kong manalipod sa iyang inahan. Ug ayaw pagbuot na ko. Maul ni timan iha. Ako lang si Glinda. Ug kinisay timan wa ko'y labot imo. Dili ikay nagpakauna ko. Busa ayaw panghilabot sa akong desisyon. Maro to'y atong klarohon? Naglangan-langan ka lang na ako na. Diya ka na. Hoy! Hoy, anong mamiya ka man dayon? Hoy! Kinsabay nga na atong batanon, ha? Di lang yun siya magpabuang-buang ako. Dugay na kong nanguyab ni Glinda. O bisag unsay may tabo. Ang kunong ginako si Glinda. Ngano bang nahasol mo ko at batanon nga ginganlan og primo? Wa gid siya managana sa pagakos nako sa akong likod. Unya, iyang gihag ka nga akong tangkuko. Dili man hinuon ko makatuog. Labi na gid kami ingon siya nga siya si primo. Kaslunon ko numi. Ug unya, sa bispiras sa amuuntang kasal, na aksidente siya ug namatay. Nahinumdum ko. Gikan mi sa final rehearsal sa simbahan para sa among kasal. Iya kong gihatod sa bahay. Wa pagani ko makahubag ilis para sa pagkatuog. Mibagting ang telepono. Nagpahibaw nga tuwa si Primo sa ospital kay na-aksidente. Nakuyapan ko dito sa ospital. Kaysa among pag-abot, gisugat ko sa iyang inahan. Ang nagpahibaw nga. Dead on arrival nga miabot si Primo sa ospital. Gisakitan ko maayo sa maong kasayuran. Nakasinggit gani ko na yung pagkawa sa akong panibuot. Dugay ko naman untang ikalimtan ang maong sakit kaayo nga panghitabo. Pero nganong ay nagpaila nga Primo. Kinsa siya? Ay, salamat ni ka nagyud Primo. Nganong ikaw may pultahan, ma? Naibaw na bitaw ka. Nga dili man ko makatugon, dili ka pa mo abot. O sige na, suod na dire. Mama sa doy. Di naman ko bata ba, ma? Nga kinahanglan imo paghihuwaton? Bisag dili ko makatug. Di ko maminyo ini. Oh, doon na ka na di ay uyab. Oh, sayop dito nga kong gisulti da. Ang angay kong gisulti nga, di ko makauyab ini. Ay, angin naman sa unta nga doon na ka na uyab ng igayon na. 25 anyos ka na, good. Doon ako'y nasulti nga wa ni mo maggustuhi, Primo. Oh, wa mo eh. Wa. Nangaghumang good ka.
Nahinugon lang ko sa panahon nga akong giusikan, ma. Kung nanguya pa dayon ko, way siguro doon na ka naiapo karon. Gani. O dili ka masadangay mauwaw. Engineer ka na good. Civil engineer. Di na ta maghiskutan na, ma. Sagdi lang. Magsugod-sugod na kong lili sa kadaplinan. Basin doon ako yung masikpatan nga gwapa aron akong panguyaban. Mamunit ka lang sa kadaplinan. Mama, saday. Kumusta man da ito itong kitambungan ni mong party? Nalingaw ko nga nauwaw. Nga naman? Di ba party mo na itong akong bitambungan, ma? O ako i-pick up nga partner sa debutant? Mau ba? Guwapa? Guwapa, oy. Pero kuyaw pa. Nga naman? Mapay pag 18 anyos ato. Kuyaw panguyaban. E tingalig, ilisan ta dayon. Hey! Ambot lang ni mo, primo. Ayaw lang gud pagdali, ma. Makadungog ka ra lagi nga doon na ako'y uyab. Ug ako na yung pakaslan. Dugay ko nang wagid abli kining maong drawer. Kay dili ko gusto makakita sa mga dumanan ni primo kaniadto. Gani, ako gini gitaguan og maayo. Sadyang naminyo ko sa amahan ni Misty. Kay dili ko gusto nga mahimo kini hinungdan sa among panag-away. Pero tungod sa pagtunga ni ining nagpakaprimo, nahasol man hinuon ko. Ni ani ining envelope ang tanang mga litrato. Mga handumanan namo ni primo. Mauni ang among mga litrato ni primo. Lai magitsura si primo ni ining litrato. Kisa nagpaila karong primo. Ug niya ang lyrics sa among theme song. Niya pagani ang CD sa kanta. Wa naman ko'y kapatukaran ining CD. Gusto. Sa akong cellphone. May kopya ko sa among theme song ni primo. Di ara ang among theme song ni primo. Kanindot binahon sa among theme song. Pito ka tuig nga gitungas na mo ang mga kasakit nga kalipay sa among relasyon. Kasakit kay may panahon man gid nga mag-away ni. Labi na magkakita ko nga may kuyog sila ang babae. Kalipay kay dali sa kumadaha sa iyang amam. Labi na gyud kun mokalit siya gakos na ako sa akong luyo. Ug unya, hagka na nga akong tangko. You've never let me down. You've turned my life around. The sweetest days I found with you. Suko ka? Suko day ka, ha? Bi? Buhi ko ha? Ang yan, di ka buhian. Buhi ilagi ko. Katong imong gikakuyog at mo igaksa. Huh? Og mao tay hagdi. Hindi ko eh. Manimaho pa lang unya ko. Makasuka ko. Ikaw may gusto kong gakson ug hagkan. Kay humot man ang akong labi. I love you, Lavi. At ba nga dayon ko? Aron ang imo ng lips na sadang akong hagkan. Sige Di na. ko. Sige na ba? Di lagi ko. Sige na, good. Matugos mong ka, uy. Bisa ganahan ka. Love you. I love you so much. Love. The years
friends through all the good and bad. I know how much we had. I've always been so glad to be with you. Dali aragay kaayo kung maulian kung manluod ko niya. Kay nagselos ko. Maayo man kaayo mo am-am. Lahi gyud ang iyang itsura. Pero ang iyang pagkakusa, ang iyang pagkahawak sa akong tangkuko, ug igon man ang iyang tingog. Primo, gimingaw na hinuon ko nimo. Hapit naman unta ko makabubuon sa akong pagbangutan sa imong kamatayon. Pero unsa man yung bag-ong nangitapo sa akong kinabuhi. Morning, Ma. Misty? I can't remember when you were there. Makita kaha ni Misty ang mga litrato nila ni Primo ug Linda sa iya pang kabatanon, mga kasama at ani ang laing pang mga sumpay ning bag-utang sugilanon. Mibali ko tungod nimo. Kisuwat ni Baby Farida Salgado, spinner Ariel Mancao, recording editor Lloyd Gabiana, Southman Ricky Cali. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. I found with you through the years.